Hello mga idol, so late na jud kay ko nagabot diri sa among alumni diri sa 8th Bustamante National High School diri sa Tibuco. Kay 7 PM pa man ang akong out sa work. Ug pagsulod na ko sa gate sa entrada wala itig bantay, so largo na lang kog sulod o gipangita dahil nako akong mga kabats. So nakita dahin ko nila no, kay sila yung nakauna na kong kita. So, grabe jud sila nakaila jud sa ako. Ug enjoy kayo ang mga lahi-lahing mga class nga batch sa